bago nga partner ni Ado Tonsoy, si Mang Kanor, ha? Pasensya kami sa bukeng yung kay kadagapi halos sa museo, ha? Okay, Dol! Dol! Ay, Dol! Dol! Kita mga pasensya lang mo yan kasi Ado Tonsoy. Kasi Ado Tonsoy na bunyag pa siya ito. Kasi dilo tara ko suma insert para magikan libang. Pagkog mic stand Mang Kanor. Kana mic stand din na siya. Gusto rin nga kontrol mo ani. Abi na ko pasilpit ang duha. Nakataas sa inyong garipo. Amoy gamay. Onod bukog onta mo onlod. Na. Yun. Amaw. Ayaw pa namin pamubo. Natural na ba? Patasi kamay. O na. Tarong nga. Sige lang mo. Namat ay na. Nga. Buang dara-daraw mo. Hello. Ito na gudi mo po. So na po nga, taga-direng. Karang di na din eh. Ba't di na Ala. Tinaman mo, lugsong. Ada sakto na na. Sakto na sa utob. Iyon ang up. Alo, kada. Makanor! Idol! Ganyan ba? Mamaak mo ni. Yan na gina, mamahit. Halo! Okay, bagi isunan, pasensya kayo mo nga nagpawahay mi ni Makanor, giuna na mo mga bago na mong kabanan. Kaya sa mga first time din ikalima na ron na mong katuig. Pulmero na mong so din si Makanor, inana pagidakon. Karon itubo na gamay. Iyang ilong murag ginagmay. Ang isunan sa wapa mga sayod, kato mga bisita nga nato din ako rin si Idol Torolsoy of MOR 97.1 Lupig sila. Ikaw, buwapo kong tingog, bati lang kong naong. Bagi kay baho ka. Di pa rin Makanor ka, bati kay tingog, bati isag naong. Makanor! Idol! Bigay silang sampol. Kita may gala ka naman si Makanor, may gala. Mamina mo sa 97.1. Bingo na siya. Ladies and gentlemen, ako si Mang Kanor. Okay, this is my question for you. What is the violence in our country? Okay man naman Kanor. Sama niya eh. Kana si James Spider, kana! Oy, kana si James Spider. Oy, hindi kayo pusugay ng muhukom. Ikaw Mang Kanor, masampol ka pa rin kang hubog dito sa Panglawan. Oy, huwag itaon. Mang Kanor! Idol! Mubaliba na gano'n kami sa Doranay ang Libot family na problema sila. Kaya tumila ba yung gabi na variety show? O niya, mularga gano'n kami rog usamis. Good. O niya, niyahan niya mas Ma'am Brenda. Kaya ko, di ko kalimot din kay ikalima na ron na mo katuig. Kalima na? O niya, nalain ako ganihan tos Boss John. Ano naman? Si Ma'am Brenda. Nalain na ni ganihan kay na ako'y nakasakay sa multicab gigas Panglaw. Paingon, sa Tagbilaran, paingon din Ya, wak man mabliti. Ano mga mabliti? Mga isog man. Yung sama siya. Tuloro mi ko pasero kay gibaw man si Ma'am Brenda si Boss John nga mo hapas na ko na ba mo kay programa si MOR. Tulo mi kabog nagsakay mi tricycle. Kanya, ang usaw mo pliti ni pick up sa baga. Nga naman yung saman. Ingon ni driver tricycle. Paliw ko pliti be kay dool naman ta. Nga na yung sabi ang usa ka laki hambugiro kay ni Anaray. Kanya yun sabi sa putana. Nakulbaan ang driver tricycle. Yan saman. Kung pick magkabay sa. Hoy! Pulis ni, taga-Tagbilaran, na destino Panglaw. Amaw na. Inutang driver, sorry sir, walang kay pliti. Nga na siya. Ikaduha, ninahog ito sa eskina, bilisan, wasan mo pliti. Yan yung saman. Pliti ba siya? Hoy! Ya, ano saman siya? Yung driver sikol, sawa ka, pulis ka sa, di, rebuild din eh. Kanya, ako may katulo. Ayan katulo. Nitigs mas pususyon nga mo, pik-piks ako. Yung saman. Ano din driver, bye! Ika na may last bay, ato kas pilisan, nakarabaring kalingawan. Ningan siya. Pagday na ko na pik-pik sa ko. Yun saman. Siya, bay, pliti ko, bay! Ang driver na hatlok. Yun naman, driver. Siya bay, ganiha bay, inisakay polis. Ikadong ninaog bay, rebuilde. Ikaw bay, killer ko. Di ba ko killer bay? Sabi niya, yung driver ko, pik-pik ba guys? Ako pasabot bay. Wadyo ko'y pliti, bisa patyon pa. Ikaw ba kayo, kiniapas man ka? Bitaw bay, sakay bitaw po din. Pasok bitaw bay, bitaw to rags? Bitaw to rags. Are you hubog? Yeah, no problem to something, Mark. Sabi mo bay?
mga istorya. So, bitaw na. Na makikasakay kanya, tulong sa mga kapupusero. Oo. Katong babae, bugira man to. O, mugira kayo na ko babihan na. Pilay-kipliti. Ay, 500. Pilay-pliti. 500. Giunsa mas driver. Ito ng driver, taga-asa ka. O si Tupags babae. Mga babae ay, oy, nursing ni, bagong graduate. Oh, may pag-graduate, 500 pliti. Mugira kayo Katong babihan. lalaki, hambugiro sa to. Oy, kaduha lalaki. Pilay-kipliti. 1,000. Giunsa sa driver. Pangutan na sa taga-asa ka. O si Tupag. Ingon siya nga, engineer na, gikas gawa. Wala siya. Oho, inji. Ikaw mo tayo katulo. Akit ako na katulo. Nang hambog sa ka. Nangambog po ko. Pilay mo pliti. Kismil. Giunsa mas driver. Ako ginagay kanis mintal, buang ni. Ikaw. Ano kitagbuhag ka mong pliti. Ay, Maganon. idol. Gani nga mangod, sa sige na magsyo din na tiguang ni Dool ako. Kinsa man? Siya, idol, kanang pwede ko mangayo. Nga na siya mga yun. Abi na kong numero sa swertres. Ah, Ang ipangayo ko no, kanang tiguang naman to, kanang kunong pangpakurog. ito papakurog. Bayagra. Bayag. Hatag ka. Ito, ayaw lamog to anang Bayagra kay kasagaran mo siyo mingan daghan ra baro mga idaran, mga nag-edad og 60, mga senior citizen. Bitaw. Tay, kita mga idaran tay, mura na tag-engineer. Ano naman? Kutob lang tos plano, wag mahimo. Gani agad. Abi na ko kanang tag-iya to sa sound system. Ah, Alas 4:30 mi nadunggo dinhi. Nagtiguang nagpatapang. ano sa man niya? Siya idol. Lalaki may kita idol. Bitaw. Akong asawa abtik pa man. Tagay kog Bayagra idol be. Kanya, gitagaan mo. Ako magkanor, maluoy man kog isig ka tao. Ah, Kami bisig asa mi mo show mi danaw, di kami mo suporta ana. kanya. Ingotay. Ayaw paggamit og Bayagra. Ano naman? Kay kami ni Mangkanor amo gisaligan ang amo rang ubo. Bitaw. Kung di mo ubo, di sa mo tindog. Muna si Mangkanor kitag sig aparog. Isa nga, adi akong gusto gud idol kanang wa pa man koy ubo. Ah. Dagay lang kong pampaisok. Unsa may pagpaisog na? Kasabot na sila kay mga idara naman na. Bitaw. Ikaw ay mo tumar anang Bayagra. Unsa may Kami naman may sa ABC-CBN, dili na sa advisable mo inom og Bayagra. Si Bitaw. Kapitan Albert ako na lang gisultian. Kanya, unsa sulti? Kay kanang Bayagra delikado na. Kaya naman? Namin silingan sa mua. Ah, Tiguang na 80 ang edad. 80. Gusto iyaha mo barog ni tumar og Bayagra. kanya. Pag pumirong tumar, wala mo barog. Ano naman? Pagsunod ni tumar na pod. Kanya. Pagsunod ni tumar na pod. Ni barog. Imagine ninyo, 15 segundos, 8 ka Bayagra ang gitumar. Gagrabe ko talaga na. Namatay na overdose. Ano? Ano kay ba mo kung si tinuod? Unsa may tinuod na? Hangtod karon wa pagid malubong. Ano naman? Ang iyaha manukod mas lungod. Ano yun ay barog guys? Na problema mga ibang mer, di man isira na may magpabili. Sangit pirmi. Mana ka mo ayaw mo gamit og Bayagra. Bitaw. Nag-advise si Paringza kung si Boss John, bana ni Ma'am Brenda, para mo gahi, inom lang mo o kanang makahiya. Unsa may kaya? Usa ka kutsara ra, buparog na yun. Unsa man na? Nalay side effect. Unsa man? Inigbarog, kung magsaghiran mo kuyos. Dili sa biglaan. Pero nalay technique, Unsa teknik ana? inig-inom ninyo sa anang duga sa makahiya. Ah. Inig-inom ninyo, bubarog, kuhang picture. Ang pa picture. Oh, selfie na yun. Iligabos si mga sawa, ipakita. Dugaya ni Malit, araw, ganyan, gahi ta kay ni. Ganyan, mauwa mo ka magkanor. Ano mauwa man ka? Ito mo sila nga, bugo kay ta. Ah, tagkira. Narabit tagbilaran, nangari yung tuyo, kay mutanaw na to. Ano ba na bitaw? Ikaw magkanor, bright ka. Oy, siyempre, ako pa. Ha? Ako pa, Brian, pa rin. So, tinanay mo si magkanor, bright, yun ding. Yo, naka-eskwela ni. Si Boss John, ang tanan ako, naba ko ng tuyo uyam nga dancer. Ako? Ako ba? Mao na kayo ngunit ka ikaw. Nana ko niya nga, bati ba kung Hindi mo sama ka. sa tinanay mga kapamilya, sa kabati akong sangnaong sa sauna, doon ang huna kong hikog. Pero pagkakita na ko ni Magkanor, nagpasalamat ko. Kaya naman. Kaya kung pati kong naong, di pa din pinakabati. Ay, pag-ingon anak, kauban. You saved my life. Good. Magkanor, Idol. bright ka. Oy, siyempre. Ang taga-Tagbilaran, nangarigaw, taga-Pusta Drive. Ah. Gusto sila nga makibawag bright ba ka. Nga naman. Ako, bright man ko. Alright, ka. Si Ma'am Brenda, classmate sa una, ari na, mangupyan ako. Ah, kambugiro. Si Ma'am Brenda, di na ba makapasar o di patungod na ako? Kaya naman. Mas bright man ko niya. Ah, mao dahil kaya naman. Oh, kayang zero gamay, akong zero dako. Ay, mao dahil. Mas bright ko, dako ako zero. Dako, yun ka, kaya dako. Ikaw, bright ka. Oy, siyempre. Di ka eskwela. Ah, siyempre, di, garden. Ay, sagot. Kindergarten. Ay, lagi. Ayaw lagi. Ayaw i-remix, si King mo i-fix, maglibog. Mao lagi kindergarten. Dikir! Ah, basta idador na sila. Nagay kurso. Oh, siyempre, school year na eh. Ay, sagot.
Ang kurso ba, pareha na mo ni Ma'am Brenda. We are graduated elementary education in the high school college. Yang tawa ni sila kawa man nakapasar. Imong kurso, School year. ano ba ni kurso nga school year? Magbuot na ka, school ka. Unsa may bisayaan ang school year? School year ni, school ka dato. Balikbayan na yung tuwing eskwela. Brad. Ano, bright ka? Oy, Bright, basta ng Bright. Larga! Largo. Yati na? Oh, yati liluan. Unsa may doktor nga pinakadako og kita. Ay, siyempre, doktor pa. Oh. Konduktor. Bugo ka. Ano mo dahil? Sa tanang doktor nga dako kita kanang naa sa OB-GYN. Usa ko pinay ni. Kanang tig-check up sa Mabdos. Usa na siya. Masuya kay ko na nila. Kaya nga naman. Ayahay ka ng mga OB-GYN. Nga naman. Kinay mga Mabdos pabilang karon. Oo. Do katudlo reason 5,000 dayon. Ah, grabe. Nagtulo. Akong asawa akong gigasapaan. Nga naman. Kunay pili bayar siya. Kuan pa kanang duha ka tudlo 5,000 dayon. Kunya. Sulti pa ka libera bisag limaon pa ka tudlo. Kunya. Wala ba kay sunan kay akong asawa ni sugot man Nga naman sa man sa awan. kanang naluoy lang ko kay makahilak na ko man kanor. Nga nung makahilak ba ka? Maluoy man ko sa akong lula. Nga naman umulula. Gipatambalan to nako ni Ma'am Brenda, di naman yun makaya kay ang dako pa man siyang utok. Giuli na lang namong Cebu. Nga naman. Wa sa di klaro mga doktor dito. May pa. Ang ni-opera mga intern. Intern. Na naman si Ma'am Brenda, idol, pasiluan dyan ko dako. Di ko ni madag binisaya, ipa-in-English lang ni. Nga na sa Brenda. Matog, ipahirahan ako sa Cebu. Kanya. Wa man san mo sulti ang mga doktor dito nga intern ang ni-opera. Ay mao di ay. Loya lagi sa kong lola. Yan ingon sa lagi. Ang iyang gibuak. Nya. Pagbalik, wa naman makatakdo. Yan nang sa di ay. Gipatawag ni tanang mga tagtungod. Ang nga naman. Ingon ang doktor, kinsa may tagtungod? Pasaylo kami, kay kami galisod. Tanawan ning inyong pasyente, bangagan og Kanya. tanan ako mga kaliwat, waka ako rin ginitubag. Ingon sa mga. Unsa to dok siya? Sorry kay sir ha, bangagan og okay ra na dok. Pasalamat kay ko kay among pasyente open-minded. Pagagan mag-open-minded din na siya. Nag-upgrade ka wa. Wa. Ano naman kumikal na ta. Mangkanor, Idol. naman ko iyab sa atbang. Ay! Iya pa. Mga sa anak. Nag-blow na siya. Blue King! Asa na. Kanang babae nga itom. Kanang itom! Hoy, ang babae nga itom ayaw ninyo katawi. Kaya nga naman dahil. Kaya kita tanang gibog na tatungkol sa Ginoo. Kanang mga babae nga itom nanas lay motto in life. Masa may utay na. Ang mga babae nga itom nakapanagiyag bugan nga lagom. Oh. Hoy, kamo ba? Kita mga tao judgmental kay ta. Nga naman. Kita ganitag tao nga itom ato ding sawayon. Nya, kiba mo kita tanang gibog na ta sa Ginoo nga pare-pareha ta. Bitaw. Bisag parepat lain-lain tagdagway, Ginoo ray kabuhat nato. Bitaw. Kano siya nagbuhat? Ako gwapo siya. Gapumon po. Ayaw mo pagtuo. Yan naman. Bisag Ginoo ang gahimo na to, timanin ninyo sa ikapitong kadlaw ang Ginoo ni pahuway. Yan naman. Namog na yung dagway tungod sa panuway. Oo mo, demonyo. Kanor, mauo lagi ko. Yan! Mauwaw yan. Ngayon mauwaw mo kan. I-text ni sana ako ganyan. Ay! Ito na yung nalalagay. Masa may gitext niya? Ha? Masa gitext niya? Sana yun? Masa man siya? Eh siya, idol, where na you? Ako gitubag? Ngayon sa man. Who you? Hoy, mag-igsunan kami rin komedyante ay mong pagtuon niya mong istorya. Kay kaming mga komedyante, bisag kinsa pa'y bisita, amo yun ang binuangan. Bitaw. Nag-show me dito sa Manila, mga atol man to sa eleksyon. Tulo ka politiko ang niduaw, ako ang gibinuangan. Yan naman sa'yo mga. Nindot may politiko ang imong binuangan. Mga. Ni una mag-abot si Maruhas. Yan naman. Pagino ko, Uy, Maruhas, Mr. Palengke! Nga na siya. Gitigaan ko 50 mil. Kaya nga naman. Kay, ako man gibinuangan. Ano? Biyahe. Tapos ang Pagsunod, niabot si Mr. Binay. Kanya? Ako tang binuangan. Oo. Huwag mo kita, kay ngit-ngit man. Ito, Benas Binay. Ya? Pagsunod si Duterte. Duterte na po. Ako tang binuangan. Binuangan po mo niyo sa. Mahadlok man ko. Yan naman. Basig tukhango niya. Ay, ito ni mo. Bagay solan, katong ganiha nga si MJ, iyatong komposisyon,
purna po kay ako ang komposisyon. Masay komposisyon nimo. Magpasalamat mi nga si Presidente may nahimong Duterte may nahimong Presidente Bitaw. ang Cebu ug Bohol malinawon. Sa ato pakanakang komposisyon. Doon na gyud tay di malimtan Unsa ba na? ang kaniadto og karon. Kaya nga naman. Kaniadto ang mga adik-adik mangita og bato. Unya. Ang karon ang mga adik-adik pangitaon na ni bato. Bitaw kay tukangon man. Bitaw. May gani kay wa pare makit-i. Ay pag yun anak kay kita tumuha. Ha? Kita anduha. Ang unsa? Di gamit og bato. Magkanor. Idol. Kanang magkumikal tay. Kumikal. May pa. Niya bay. Kap napas kap Albert ya. Ano daw Albert? Wagi paglupa nimong sounds kap. Nga naman. Galibog lang ko nimong sounds kap. Kaya nga no lagi. Kusugig mikrofon. Ah. Ang suga wa mo balance. Nga naman. Tora ang siga. O di ara ang suwaw. Sa pagtuon mo ako LED. Si Ma'am Brenda og si Boss John ganiya. Ganda. Og muuwan ko no ganiya i-cancel galing siyo. Nga naman. Bahaon man inyong basket ay ninyong ground. Ground oh. Tanawa ganiya ni taligsik. Ah. Na niluto ang bukong. Wala. Sa pagtuon mo bulong budok. Sorry kaya sa mga bisita nga first time, dili tani bukong Unsa man din eh? putot. Kada show naman ng barangay Bilisan, 5 na may katuig din ang mga bata magpatubangan. Nga naman. Yang maan maglulipap. Sa pagtuon mo ako kindi. Sa mga first time yun sa Dananay, mga taga-Bilisan na suito ni namo, Ah. sige na may magbalik din eh. Kini siya dito sa MOR, kami ni James Spider Kaka o ni G. Kimiat, turag sa ang tawag na mo niya, Mang Kanor. Ana. Pagtabot na mo sa Tagbilaran, ang tawag niya sa Bihar Driver, Bulakaw. Sa bulakaw. Bula, galakaw-lakaw. Pagtuon mo ako ispalding. Mag-ilig sa Mikosyo, bisag asa may musyo, bahalag di may bayran, inyo laming pakpakan. Dila ka. Kasi namakpak man mo, di mo mamaya. Lakpat. Bayo tao mo, kay kapoy rin ba kayo? O niya, kiniya mong drama, mo ni pinakakatawanan, bago lang ning natapos sa ABS-CBN, ang nagdaan ni si Catherine o si Daniel Padilla. Sa title. Lalo na sangre. Luna sa inyo. Si Mangkanor may bida, lalo na kapre. Ay! Pagtuon mo ako agta. Ang ngayon, masano? Nga naman. Si Mangkanor, ang ngayon kay mo, himong pari. Nga naman. Mga bata, ganahan ni mo. Ha? Si Ma'am Brinda, ganahan sad. Yung sama sa mambisa. Si Mangkanor, marag pari, no? Nga naman ko nyo. Tanawang o, obispo. Wala. Ang naong demonyo. Pagtuon mo, lucifer.